Hello mga ka-listeners, good evening. O karon mga ka-listeners, upload ta sa part 5 nito no sa mibalik ko tungod nimo. Nya daghang gig comment na no. Problema ni kay akong cellphone yung sugmat na pud ag iyahang kuan screen. Balhin na mga ka-listeners. Wa tay mahim sa niron. So, try na to ni mga ka-listeners. Galuha gyud. Og nadugay-dugay kita ni mga ka-listeners upload kay nasa na wala gid. Wala di kita pabasahon na nag kuan ka-listeners. Comment. Ay! Hello mga ka-listeners, good evening. So, ang oras alas 10:48 sa kagabion. O magbasa na ako sa inyong mga comment pero ang tukar kong cellphone. Gabalin-balhin mga ka-listeners. Una ang murag di ko kabasa ni ron. Nya pasensya mga ka-listeners kay nadugay gyud tag-upload aning mibalik ko tungod nimo part 5 no. Na murag nga ko pasensya mga ka-listeners kay wala gyud gasige na gyud luhag ang screen. Di makontrol. Huwag ni kalma. Yan. Kalma naman to. Agad. No. Yung mga ka-listeners, di man ta kabasa sa comment rin, kaya wagad. Sige. Agad. Mga gyapon. Sinsa kay mga ka-listeners, kay murag di ko makabasa sa inyohang mga comment ron, no? So, ditso na lang ta, no? Para mubo na sa ito ang vlog kay mura mag kalma na. Wagid. Di mo pa basa ba. Yan. Ang nagid. Di gid makontrol. Balhin yung iya mga ka-listeners. Wala nga direct na daron. Nya doon ako may kapasensya kay nadugay tag-upload aning part 5 no. Ang kamot lang gyapon ko ma-edit ning drama para mahuman kay murag hasol pud ning daghan kog kuan, daghan kog optionon ba niya. Hinay bitaw kayo ang kuan. Balik-balik na ko nila. Ambot sa langaw. Hinay ang internet data. Ang murag maglisod kog apas ani tungod sa kahinay. Pero sige lang. Bahala usa-usa lang no. Puli-puli lang. Nya di ko kabasa sa inyong comment ron, ditso na lang ta. Agad, pagkita na ko ninyo, tanawa. Agad. Lagi, surrender na gid yung cellphone na siguro ba? Nimpuyo na siya. Maro-maro ni mga ka-listeners kayo, kadungan na ko pisliton, pwede na siya og sibog. Gini. Dara, ni kalma. Ginagawa mo. Isod. Hindi pa kabasa, di ba? May bita ito makabasa ta. Kaya ang dili, alkansi ang vlog. Nya, manggil mga ka-listeners, di yung mabasa. Sayang gud ang tuang vlog ani ba? Wa tay mabasa ang comment. Great.
Agi, buot-buot, igbalahin. Ibalik sa agi. Ama ito mga kanagers, di ito maglangan na. Kay, agi di madag, screen. Nga sige kurap-kurap. Sige natagaw ang screen. Agi ko mahimo ni. Muna nga, direct na to sa drama, no? Paminawan niyo ang part 5 sa Mibalik ko tungod nimo. I can't remember when you were there. Ug karon mga higala, niyang lang sumpay ning atong sugilanon. Mibalik ko tungod nimo. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. Pag-inay akong ganahan. Gusto lagi dahil ka mo kiss na ako. Ni ade ka? Ikaw? Ay lang pagtindog. Aabi ni mo. Ako ging gilisan ka ng duyan. Aron ko makahuna-una ka sa pag-anhi. Doon na kay kalingkuran. O kahigdaan. Mulakaw na ko. Kadito. Buhi akong kamot. Dili ko manghilapot ni mo. Pero ayaw ko bihay. Abi ni mo, may dabay kong pagkaon. Nahinumdum ka sa kinaham na tong pagkaon kaniadto? Tinuno ang munggos o prito nga isda. Muna akong dakaran. Busog ko. Sa dihang ako nakita ang gipangita na kong tinuno ang munggos o kining piriritong isda. Nahinumdum na ko ni mo. Ingon man kining dapita. Di ba? Atong dadun din ang paborito na tong pagkaon o magsawat ang duha. Magkinamot kanita sa pagpangaon. Nahinumdum ka. Ato na ko. Please, Glenn. At agi ko gayon nga upahinumdum sa matamis na tong gugma kanito. Saway kamatayon na tong mga saad. Kinsa ka man, Jude? Ako si Primo. Kaniadto, Primo Guevara ang akungan. Mao na nga na ang nabutang unta sa itong marriage contract. Pero sa diyang napakataw ko pag-usap, nausap ang akong apelido. Kido na naman ko yung mga bagong kinikanan. Ako karon mausip Primo Mirasol. O niya ata maghiskot bahay na na. Mga uno na ta, kay gigutom na ko. Wabaya di ko mutuo sa imo karong gisulti. Glenn, bahala na tikap to. Basta mga unsa ta, ha? Mode nga. Pumanpusta ang pagkaon, dinhi ko madiritso. Gituyo gides kay gayunan. Maabtan ko ikaw dinhi. Nga magkasakit paalik. Busog lagi ko. Bahala nagbusog ka. Tanawa na ang akong gida. Nakasiguro ko nga magkagusto ka ini. Kadit ha? Kadit, magkuha kong laing bangko nga mahimo na tong kalingkuran o kabutangan sa atong pagkaon. Nga na bang ipamugos ng kanimo nga ikaw si Primo ang akong labi? Mga uno na ta, please, Lavi. Ayaw lagi kong tawag labi. Sige na, Glenn. Sige na, magsawsa ta. Nakasiguro ko nga ganahan gyud ka sa atong magkaon karon. Naibaw ko, nag-uol ka tungod sa paglarga ni Miss ni. Kadita, magkuha ko kalingkuran na to, ha? Nganong hangtod sa paborito na kong sudan. Iyamang nahibawan. Glenn, niyanay duha ka bangko nga ako nakuha sa auto. Kining usa atong butangan sa itong pagkaon. O kini akong likuran. Samtang ikaw anak ka lingkod sa duyan, okay? Gusto kang kitang duha mo yung magtupat sa duyan? Diha ka lang. Okay. Ari lang ko dali. Sorry ha. Styro mo ay akong kipasulan sa munggos. Ingon man sa kanon. Pamugod ko masayod nga, ni akaday din eh. Giayag kitingali ni magsubay ang kaaginawa ni Primo, no? Nga akong labi? Glenn, ako lagi si Primo nga imong labi. Pero unya na maghiskot na. Gigutom na ikaw.
Ako nang giablihan ang styro sa kanon ug sa munggos. May gani kay gihangyo na ko ang tindira nga butangan og kutsara ang tinidor. Sige na, kaon na ta. Maayo lang gyud kang manayming. Gawas nga paborito na ako ang tinunoang munggos. Wasab ko makapamaho ganiha. Kay giuna na ako ang pagpalarga ni Misty. Aw, so gigutom na gyud kay ka. Magkinamot lang tando ha. Way tubig oy, aron makapanghinaw ta. Nalimot ka? Doon na may gripo din eh. Oh, unsa? Dali ko. Atong sisihon ko ni apa to. Ug may tubig pa ba? Akon wa. Doon na may mineral water sa auto. Hain man day ang imong auto. Tuan ako gihunong sa unahan. Sa dihang ako nakita ang imong auto. Nahadlo ko nga tingali. Mukalit kag pasirit palayo na ko. Hindi ka kita nimo sa akong sakyanan. Dali na. Manghinaw ta sa gripo. Buhi ilang ang akong kamot. Sorry ha. Dali na. Karon ba ko makakaogbalik sa tinuno ang munggos? Waday mo luto sa inyo? Doon ako'y kusinera. Pero usahay, dili ko makaon ang niyang giandam. Tungod sa daghang meeting o imbitasyon. Mao ba? Lahi na gining mo lambo ang atong nasugdang negosyo, no? Abi ni mo, labi ang giregister na ako sa akong housing materials. Ingon man sa akong construction firm. Ayaw pagtuo ha. Nga kay misaw ko di pagkaon. Nga kay wa ko ikaw biyae dinhi. Okay na ta. Kanunay gibalik-balik pagpasidaan ako ni mama. Nga di ko ikaw pugson sa pagpatuo nga ako ang imong labi. Kay mo samot lang ang imong pagpalayo nako. Patay na si Primo nga akong labi. Way makapuli sa iyang dapit diri sa akong kasing-kasing. Kana mo itiman eh. Oh, nganong niya naman sad ka? Ang imong anak. Tuwa, nagatiman sa iyang gitukod gatindahan. Nganong niya naman sad ka? Mangita na sad ka, gubot? Unsa naman lang gining akong naong? Gubot na? Wa kay sa amin sa inyo. Ha? Kundo na kay sa amin pa namin. Og tutuki nagmaayo ang imong naong. Ay, ida sa ninyo eh. Kagwapo na ko niya. Inyo lang sayon nun pagsaway. Bunoy! O, unsa? Ha? Kadiyot, ha? Asam ka? Muadto ko sa guardhouse aron palayason ka din, og dili ka na pabalikon. Ha? Uy, kadiyot. Magsabot. Magsabot. Buhi ko, eh. Kinsa ka na imongan? Ngano nangutan naman ka? Espiya ka? Hindi, oy! Spiya ko taon. Mibalik ko din aron nga makikigala gyud ko ni Primo. Aw, Primo mo to ingan sa mga anak, no? Den ka man kakuha sa yangan. Unsa ka ba yain taon? Ang di ko kaila nga mao man ay pirming litukon ni Misty noon sa mga... Si Premo man kay imong toyo, unya wa man siya. Unsa pa may imong gidugayan din, he? Ha? Kay, Ha? kay, kay strikta biya ni mo. Uy! Kanang mag-ila-ila nun tabi. Ako swili, ikaw, kinsa man ka, ha? Dili ko interesado sa imong pagkatao. Og daghan kog trabaho, mahimo ba? Mubiya ka na din, he? Oh, bahala ka, ha? Basta ako, gusto gyud kong makikigala ninyo. Dili may makigigala sa mga tao nga wa may makaila. Oy, kadiyot lang, oy! Kadiyot lang! Anong to siya, oy? Makikila-ila naman unta ko niya. Saan din akong itsura di, ay? Naong ni Dracula? Ah, huskang di malasa. Nganong may tindog ka naman? Mapauli na ko. Gipul ang kanan ni Dapita? Bisag kanus awa ko hikalimti ka ni Dapita.
Mao ni amo nga dumanan ni primo nga akong labi. Atong handumanan hindot kita, Labi. Di pag-iingnan ka naman ako. Mahimong natig-uban ko ni mo din pero wa na magpasabot nga mituon ako nimo. Di ko mabos. But, please, consider me as your friend. Nga kung magkasulti ng duha, ayaw ko padungga sa mahait mong sinultihan. Sa makairita mo to, no? Ayaw pagbuot. Please. Adto na ko. Di ko ikaw pugso, Labi. Pero, nagkasawa na ta. Nagkasulti. Langit na katuwa lang ako. Kanus ka mo balik ang parehas sa nahitabo ka. Ay, kanindot sa akong feeling. Murag nag-drive ko ron ibabaw sa langit. Nga naman ka, ni. Nindot kayo isyagit na puno sa kalipay. Samtang nangaon ng duha ni atong stalker. Murag ang akong labi, ang akong gikaatubang. Ang akong gikasaw. Ang akong sakot. Oh my God, katakan ining miss ko. Gika ni Misty. Hello, anak? Ma, where have you been? Oh, come on, Iha. Angay mo pa ba ka ng ipangutana? Kebaw ka. Busy si Mama. O gituyo sa na ako nga mabisi ko aron dili ko magsigi ko na nimo. Anyway, kumusta ang inyong banding? Ma, I'm so happy. Aligri kaayo me. Pero wag ko malimot sa pagpanawag nimo aron magkita mo unta ang mga nindot nga mga places nga among naagian. Really? Oh, I should not miss it, Iha. Don't worry, Ma. Akong gi-video o gibutang na ko sa imong messenger. Oh, thank you, anak. Because I love you so much, Ma. I love you too, anak. I really missed you. Excuse me for now, Ma, ha, nga dili na ti ka ma-miss. I really enjoyed our trip, Ma. Don't worry, anak. Just enjoy your trip and your bonding. Tingali dili ka mukaon, ha? Wara pa ko. Iha, bisag dili pa kumukaon sa ato. But with so many meetings and invitation, mapugos gid ko sa pagkaon. I really love it, Ma. Ma. Happy na mo maabot sa hotel nga among nabook. Bye for now, Ma. Okay, Misty. Just enjoy, pero amping yun, ha? I love you, my dear Misty. Love you too, Ma. Very much. Bye, Ma. Oh. Walang si masayod nga enjoy sa kaayo ko. Oh. Kinsa may kakining primo nga mapugsanon nga nakigsuot na ako. Kanus ka mausab ang among panagsaw sa kong labi. Murag kong naglutaw sa panganad. Iyon inigid ang akong bation ka ng gikan ming duha sa among lover's lane. May motor nga mikalit o gawa sa skina. Ako siya mabagaan. No! Thank you, Lord. Mugawas ko. Aron magsusing. Wabay ka daot nga nahimo. Apit ka magkapatay motorcycle rider, primo. Pulis na di karon? No, ikaw, cute. Para gipahimat mo ng talangka nga magbantay sa pag-drive kung sa kabay mo na mahinoon kong insultoon. Kay bao ka bag pilari akong dagan? Ha? Kanang rider mo yung napatuyang. Kay bao man unta siya nga iskina na ang iyang dulngan. Ako pisad albos. Sao naglagot mo ko? Iwa ko bayar sa customer.
Di ako may kasapan. Kadungog ka? Ikaw sabay. Nganong dadon man nimo ang imong kalagots, Dan? Tarawa, hapit kayo nung dasmagi. Ay, paragod. Wa mo kay labot ining hitabo, ah. Nganong ikaw may mupataliwa, ha? Unsa man? Ikay amo anang motorcycle rider? Dili, uy! Kung wa kay labot, biya na din, Ay pagapil-apil. Dita, gusto tang mutabang. Kita na hino ikasaban. Bahala mo din, uy! Nga nang mikalit magkuba ang akong dukan. Lord, ayaw in taon itugot na may daotang may tapo sa biyahe nila ni Misty. Maluoy ka, Lord. Ayaw in taon. Kitingalig magmahay na ginunya ko. Gikuha mo na kanako ang importanteng lalaki sa akong kinabuhi. Tungod kay na disgrasya siya. Ug karon ang ako na sang anak. Maluoy ka, Lord. Oh, may pagting akong sahod. Lord, ayaw in taon, Lord, Oh, si Primo ang nanawag. Ang stalker. Ako lang siyang tupakon. Hello? Gibati ko kadlok. Abi na kog madisgrasya ko. Og mawa na sab ko sa imong kinabuhi. Unsa? Ay kadlok. Di ko magdugay. Igo lang ko nagpahibaw nimo nga dili na ko kuhaon sa tuwa sa langit. Aron matuman ang atong mga damgo ug saad. I love you so much, Lovey. Bye. Hello? Hello? Uwa na siya. Igo na siya nagpahibaw nga hapit siya madisgrasya. Siya kahit hinungdan. Nga nang mikalitog ko ba ang akong dukan? Akong suwaya sa pagtawag si Misty. Mangumusar ako sa akong anak. Ma? Natuog ka pa, nak? Yes, ma. Natagbaw mong good mig suroy sa mga tourist spots din sa Tagaytay. Unya, nangaliko dayon mi. Maon ni, still sleepy ang imong beautiful nga daughter. Ay, sorry, anak. Sige. Tiwas lang og katog. Kinahanglan matugid ko, ma. Kay mga 2 hours after, kuha na miss gibook na mong van para sa Baguio. In good condition ba ang van nga inyong gisabot, anak? Come on, ma. Luxury vehicle gid ang among gikuha. What else mga gwapa gud ang sakay sa iyang van? Correct ka dyan, anak. Okay. Ipadayon ang imong pagkatog, anak. I love you so much. I love you too, ma. Manawag ko ni mo ha kung tuwa nami sa Baguio. Natuog si Misty sa akong pagtawag. Ug katong primo nga stalker na nawag, nagpahibaw nga hapit siya madisgrasya. Unsay buot ipasabot niya itong kuba sa akong dukan? May bahin ba siya sa akong kinabuhi? Nga may kuba man ang akong dukan at itong oras na hapit siya madisgrasya. Doon na ba? Pero patay na si Primo nga akong labi. Patay na siya. Tungod sa dako na kong gugma ni mo, Lavi. Kung mamatay mo ko, mubalik ko tungod ni mo. No. Wa na'y patay nga mo balik. Pero nga nung dagan siyang naibawaan sa amo relasyon, ang iyang pagkakus kanang magtalikod ko. O ang hinagkaniya sa akong tangkuko. No. Dili ko ang ibagunaw na o mga imposibleng butang.
Wa na'y patay nga mo balik. Malipayon man ang akong anak. Tingali sobra 50% ang nahuman sa tindahan, no? Wa ka katagaan, ma. Unsa man di ay hinungdan nga nagtagoy-tagoy ka man, ha? Gikasaw ko sa paniud to si Glenda, ma. Oh, really? Yeah, mo na tinuod, ma. O, dito bagid mi magsaho sa mong Lover's Lane. Tinuod ba, primo? Ay, kung mao ka na, kamuna ni Glenda? Ay lang ko na pagdali, ma. Diba? Ikaw may magsigig balik-balik na ko pahinumdum nga dili na ko dali-dalion si Glenda. Nagsaw man ka mo paniod to. Amot coincidence pa gito. Basta ganihang udto, ma. Dito ko mamalit og pagkaon sa tabi-tabi. Sa dihang may nakita kong tinunuang munggos. Nahinumdum ko nga mao gito'y paborito na mong sudan sa akong labi. Mipalit kong tinunuang munggos og pritong isda, ingon man kanon. Og ako ning gida sa among Lover's Lane. Pero, wa ko mahibaw mga dito basab di ay si Glenda. Wow! Katriling good aron, anak. Mura lagi misayaw nga akong kasing-kasing, ma. Sa dihang akong nakita ang iyang auto. Ako nang gipahunong sa luyo. Kanang di gid siya makabantay. Hangtod sa bang akong labi, ma. Nakugang siya sa dihang iya ko nakita. Imo ba siyang gipugos aron magdungan mo kaon? Sa dihang mulakaw na unta siya, ako siyang gigunitan. Nasako primero. Pero nagpakaluoy magid ko, ma. Nga bisag kator kong higayon na. Makigsaw siya sa pagkaon ko. Nak, tingalig nawili sa gipalit ni mo sudan. Hinungdan nga nakiksaw siya nimo. Aw, maingon gyud anak, ma. Kay taod-taod na day siya nga wa na makatilaw atong makauna. Bisag ako, nak. Wagid ko masayon nga kinahambadain nimo ang tinunuang munggos o piniritong isda. Gikan karon, ako mo'y mangunay og luto sa kinaham nimong sudan. Tinunuang munggos og pritong isda. Oo niya, ma. Imbitahan akong labi. Oh, basta magkasabot na mong duha. Imbitahon gyud nako si Glenda. Apit sa amin ilawom sa hagdanan, be. Uyati po ka, Buseng. Kada si pakuhan mo sa amin. Ayaw pagbuot ipoy. Saan ka? Tumana lang akong gisugo ni mo. Karoon na yun, Buseng. Karoon sa man di ay! Ato lang, Buseng. Ato lang ako. Tanaw na ko hain ining sa minang nagtugan sa tinuod. Doon ay maingon na. Mature na ko. Nagwapo. Pero kadaganan. Maingon mo, ba't di ko na? Ako ginibutugan na ako mga samin din is bay. Masay Tara, nasa amin sila. Tagal, Buseng. Be. Be. Ayaw hagdawat, Buseng. Ito'y mabuang ka. Buang. Ay, kung tulo, ipoy. Tingali ka na ko ni bukong sa amin si mong upaw. Wala! Lalawal lagi ka, Buseng. Hilom! Wala, kaunwal kang saway, Buseng ka. Unsa? Ang iyo ba yung upaw, Buseng? Nagsugod na mo agta. Unsa? Sige, Buseng. Sige, Buseng. Nani mo sa amin, ha? Usap yung taraon, ha? Unsa may mga sa amin sa ato? Wilimpyo? Wah! Kalimpyo na, Buseng, ha? Tinggal lagi mong naong may nakahugaw. Wah! Unsa? Wah! Tinggal lagi. Bitaw, Buseng, ay. Joke naman itong ako, Buseng, ha? Pero, narot-horot naman mo kuha mo sa amin, Buseng. Usam kayo mong gitanaw. Ang ako laging naong.
Oh, mao naman imong raw, busing. Yaw na mga samin, oy! Baka kun mo na mga samina na. Ika na malitin no. Pag-abot ako ni busing, di naman sa mina. Brea! Mutubag pag yung kada. Tagay ko kape. Init, busing? Oh, sumli ay! Masamot ang busing. Kaya init pa mong higupan. Ayaw pagbuot! Okay, sige na. Magkutaw ako, busing. Yeah. Kung moadto kus gawas, sawayon ko. Dinhisab sa amo, mismo gyud ang among samin. Manghiwi. Unsa man? Di kan madrawing ang akong itsura? Si Misty ang nanawag. Iha, kumusta na? Timing yun nga nagkunahuna ko nimo sa imong pagpanawag. Manguli na mi ugma, ma. Ay, salamat, anak. Mahuman na gyud ang akong kalbaryo. Kalbaryo? Sa akong kabingaw nimo. Anyways, how's your trip? So amazing, ma. Bisan ko og mangurog na mis katugnaw diri sa Baguio. Maayo hinuon nga nalingaw ka. Sugaton ka na ako sa airport. No na, ma. Ayaw na lang kong sugata. Manguli rami diha. Grabe, good ni mo na. Di ko pa sugat na ako. What for? Ma, maghago-hago ka lang, yun. Total, mamauli naman mi good. Sige na, ma. Bye for now kay mamalit pa mig mga pasalubong gikan sa Baguio. I love you, ma. Okay, anak. See you tomorrow. Basta, magpaabot ko nimo sa airport og ma-prim. 10 in the morning. Misty, di ko maniguro ni mo. Nagpadayon pa magugusto ng trabaho. Hello? Misty? Gi-off na niya ang iyang cellphone. Unsa mo kaya ang buhaton? Di mahimong sugaton ako si Misty. Gawas nga humanon ko nga matindahan. Tingalig masuko si Glenda nako kung mag-abot dito. Oh, abi na kog nagdali ka. Aron mahuman na karon ang gitukod di mong tindahan. Nanawag si Misty, ma. Di ba? Tuwa siya sa bakasyon kauban ang iyang mga barkada. Ikaw may nagsulti na ako, di ba? Mamauli naman kuno sila, ugma. Oh, may noon. Aron may kauban na ang iyang inahan. Pero mapasugat siya nako. Aron may masakyan siya sa pagpauli. Dili ba doon naman sila sakyanan? Mao na nakapalibog nako, ma. Nganong ako magay iyang pasugatan. Kinahanglan pa ibawon nimo si Glenda. Dili ka lainon pagsabot ni Glenda, ma, kung ako siyang sultihan. Mas malain si Glenda kung iyang makita nga ikay mihatod ni Misty. Tingali gisultihan siya ni Misty. Primo, ang usa ka sulundong inahan, dili mo sugot nga lain may mukuha sa iyang anak. Tawga si Glenda, unya sultihi sa gusto sa iyang anak. Tingali may balik sa pagpanawag si Misty. Oh, si Primo ang nanawag. Ang stalker. Saan kaya ang tuyo? Ako kang tubago na niyan tawag. Hello? Salamat kayo mo kong gitubag. Ay lang lain na pagsabot ang akong pagpanawag mo. Unsa may imong tuyo? Dali kay busy ko. Nanawag si Misty. Kaya magpakuha siya sa airport. Ugma, 10 a.m. ang ilang pag-abot. Ikaw gigitaw gani, Misty? Wa sa ko pasayod nga nung nanawag siya nako, Glenn. Kaya di mo ko gusto nga masuko ka na ako. Ipahibawat na ka. Pero ayaw sa diha si Misty, ha? Mura na akong toyo na mo. Kadiyot lang. Nga no, Glenn? Nagkaminos ka sa akong anak. Of course not. Nagtuo ka nga naibog yun imong maayo si Misty ug imo ning gipagkarbon ako. Ikaw mo'y gusto ko maangkon. Aron may katumanan ang akong pagbalik. Giampingan ko si Misty. Tungod kay imo si manak. Di ko makatugot nga may magbinuang niya. Kaya nahibaw ko nga masakitan ka.
Basta gipibaw to lang ka nga. Ugma ang ilang iabot alas 10 sa buntag. Gi-off na niya ang cellphone. Nganong si Primo nga iyang gitawagan aron siya ko kaon. Mihangyo ko niya nga ako siyang sugaton, pero may balibad si Misty. Si Buti pasabot ini. Dili niya pasadyaan si Misty. Nangibog na kaha ang akong anak. Ug si Primo pagay iyang gikaibgan. No. Sorry, Glenn. Pero kinahanglan ipahibaw ko nimo unsa may pag-aber ni Misty nako. Di ko makatugot nga magpakabuang si Misty nga rin ako. Kay dili siya mo'y gipitik sa kasing-kasing. Ang iyang inahan na mo'y akong gipalik din sa kaliputan sa mga boy. Nasayod ko nga matuura si Glenda sa kamatuuran nga ako maugid si Primo nga iyang labi. Dili lang na ako tawagon si Misty. Aron magpakisayod kung tinuod pa nga nanawag siya ni Primo. Aron magpasukat. Ugma, buado ko sa airport. Kung doon na siya pangitaon dito, nagpasabot lang nga tinuod ang gisulti ni Primo. Lord, ayuin taong itugot na si Misty pa mo ay masakripisyo nining makalibog na mong sitwasyon ni Primo. Warisap ko magkasabot na ako. Gusto ko maglagot ni Primo. Tungod para na ako sa siya ka-stalker. Pero, nganong dagan siya nasayran? Ug ang uban niyang ipakita na ako. Nakapahinomdom din ako ngayon anak si Primo nga akong labi. Pero ganong mura magbusayaw ang akong kasing-kasing kung ako siya makita. Nganong ako mubiya sa diyang iya kong gihagad nga magsaw minuha. May mo biya to na akong buhato na nga mudali ko biya niya. Pero sa diyang iya gigunitan ang akong kamot. O makasabot sa akong kibating. God. Giyahin taon ko sa angay kong buhaton. Patay na si Primo nga akong labi. Patay na siya. Niya ba ka si Primo? Uwan na ako siya tawag kagusap. E maugay akong gipaapot nga iya kong sukaton. Niya ba ka siya? May gipaabot ka ba, Misty? Oh, ma! Di aman lagi ka. Aron ba sa pagsugat ni mo? Dili ka excited nga nakakita na ako? Of course, excited ma. Uy, gimingaw na good ko ni mo. Doon ako'y pasalubong para ni mo. Gikan good sa Baguio. Oh, maayo noon, anak. Asa man, may baggage ka pa? O baka doon ay barkada ni mo nga musakay na to? No ma. Narakay na sila sa van. Hain mo ng auto ma. Dali na, kaya gusto na ko magpauway. Hapit na gyud maablihi ang tindahan para sa housing materials nak. Bitaw ma, akong gipadali ma, aron masunod dayon ang sumo. Oh, may supplier ka na sa mga kahoy? Wala ko'y problema ma. Ay, hapit naman tayo maghuman ang imong tindahan, Primo. Nung nian naman sad ka nagsamok-samok? Yay. Nang taon ka, Mrs. May. Pag samok-samok ba di ay kung mamisita ko sa inyong hapit na mahuman na tindahan? For all you know, ano ko mga umbray nagtukod na niya na ako sa akong the most improved convenience store. Wa mi magkinahanglan sa imong halin.
Di na nasa buwan ang inyo sinultihan nga makabukog. Nabukog di ka? Hapit na. Bitaw. Di na lang guta mag-away. Good na sa manunoy. Nga naman, mambugos na sagat si mong tuyo bahin sa inahan o anak. Wa man tingali dautan ana, primo. Busy ba ko sa kong negosyo? Busa, di ko mahimo mo entertain og why nada na issue. Ma, Ay, ikalay mahibawang mo atubang iha. Makikitawagan pa ko. Primo. Magsulti una ta dong. Unsa bisag man ka, dong? indayon pa na ni Mos Primo. Dili na to makadungog. Og dili ka na balikon kay dili ka importante para niya. Unsa? Tinuod ka ang gitawag ni Primo. Nga siya'y gusto ni Misty nga musukat niya. Ako yung nabantayan kaniya nga doon na siya gipangitaw. Huwag gid siya masayod nga ako siyang gibantayan. Dili lang yung taon matinuod nga akong kahadlok. Ang ako cellphone. Si Misty. Misty, Wagid ka mo ato sa airport. please, sabda ko. Importante kaya ang akong mga gitrabaho karon. Apit na mong mahuman ang akong tindahan. Busa, di ko mahimong biyaan. Doon na kami mga tao nga mupahuman sa imong tindahan. Oo, pero naginahan lang gid sa akong pag-supervise, Misty. Sorry gid kayo, ha? Okay lang. Now I know. Ngaon sa? Dili ko nimo priority. Nganong di good? Nato lang yun nga importante pud kayo ang akong trabaho karon. Sorry na. Okay ra. Diyan naman sa ko sa amo. Mao ba? Kinsa may nakuha nimo? Ang akong mother dear. Imo pa sing sultihan unsa kong oras sa maabot sa airport? Wa mi magasulti si mama nimo. Busy lagi kay ko. Nganom di ay? Oo. Sige. Busy man ka. Bye na. Misty, sorry gud. Gi-off na niya cellphone. Giadto gid ay ni kliyente si Misty. Sorry lang gud, Misty. Di lang ko gusto nga masuko na ko ang imong inahan. Kinsa na? Ako anak, may pahuway ka pa? Sorry, ma. Ay, gikapoy lang gid ko. Dali, ma. Ako nang ihatag nimo ang imong pasalubong. Look, ma. Ganahan ka ini? Wow! Kanino tining jacket, nak? Wag na akong ganahan. Walang matiming, ma. Kay sobra kainit ang panahon din sa ato. Ako ning masulob sa office. Kay babaya ka. Grabe sab kayo yung aircon dito. Thanks, anak. Ka-thoughtful gid sa akong baby. Pinangga gud ko nimo, ma. Giinsaktuhan gud ko nimo sa akong baon dito sa Baguio. Ikaw cute. Nagkasabot na ba mo sa imong mga barkada kung asa mo magpa-enroll? Doon nag-iuban mga may avail og scholarship. So, ato sila sa government school. Well, okay naman ang government school. Unya unsa may imong kuhaon? Civil engineering, ma. Unsa? Ngano na kugang man ka, ma?
Abi na kung musunod ka sa akong kurso. Accountancy. Aron kung makahuman ka sa accountancy, mo-proceed ka sa law. Ganahan ko sa civil engineering, ma. Kaya naman si Primo. Naasiya nga dali rin ako maduolan aron magpatabang ko. Hinuon ikaw may mo eskwela. Ikay akong papilion sa imong kurso. Pero iha, mas maayo mangudunta tong accountancy ang imong kuhaon kay niaman ko nga makatudlo nimo. Unya, kung mo retire na unya ko, dili ko mahadlok mo biya sa atong accounting firm. Kay naaman ka. Ako man kayo magpuot sa kurso nga akong kuhaon, ma. Oh yes, iha. Ikay magbuot. Press, mag-engineer ko. Civil engineering ang kuhaon akong kurso. Kali sa trabaho, primo. Hapit gid ho man kita. Mga tulog adlaw gikan karon mahimo na siyang mga bli. Din kag kwarta si primo gipatok ko din. Di update ka? Nawili ko nagtanaw sa imong trabaho. Kung ikaw kay akong patrabahoon sa akong the most improved convenience store, pila kay tanda mo kong kwarta aron nga mahuman ni kayo. Sorry. Wa pa ko budawat og lain project. Gusto na akong isunod dayon ako pagtugod ang akong construction firm. Dili ka mangitag income? May income naman unya ang akong tindahan. Gawas pa. May giandam na kong budget alang sa akong construction firm. Mau ba? Bungga tingali ang opening sa imong tindahan, no? Mga suod na kong mga higala, mga investors. Sila ang akong ibitahon sa opening. Kuan. Mahimo naman unya akong suki sa imong tindahan kay anhe man ko mamalit og mga gamit. Mau ba? Unsang adlaw ang opening? Nganong nangutan mo ka? Maoray akong imbitahon ang akong giingon ganiha. Wa na ilain pa. Wa ka ba makasabot? Angay ka ko makigsulti ni Primo. Ug paibawon sa kurso nga nagustuhan ni Misty. Kung mangutana si Primo nga nung ako siyang gipaybaw, usa masaya akong itubag. Ako na sabsihan sudyaan. Naglibog na ko unsay angay kong buhaton. Misa mo tang akong kalibog sa pagkatao ni Primo. Pero kinahanglang ipadayon kung akong gitukuan niya atong tawana. Usa siya ka stalker. Wow! Nahuman-human na yun ang tindahan. Dili kay ang tindahan, ma. Dali, uban ako paingon sa sawmill. Oh, nga naman? Basta ma, uban lang ako. May mga makina naman di din sa kilid sa tindahan, nak. Mao nay mo tabas unya sa mga kahoy, ma. Oh, mao ba? Unya, wa pa man lagi ko makakitag mga kahoy. Karong pa mang gabi ipasudi niyo ang mga kahoy. Dili ka maproblema sa mong mga kahoy, nak. Walay problema ang mga kahoy nga isudin hima sa sawmill. Ma, makugang kagidugma sa buntag. Inigkakita mo sa mga kahoy. Naginam-hinam na kung makakita, anak. Niya, kano sa man ang blessings ng tindahan? Ingon man sa imong sawmill. Doon na ako'y planner nga gipahikay na ko sa misa, ma. Ingon man sa inauguration sa tindahan, ingon man ning sawmill. Dili ni mo imbitaron si Glenda. May gandam na akong invitation card nila. Kinsang nila? Ni Glenda o Misty.
Maayo hinoon. Unya, katong imong amigo nga senior citizen, dili nimo imbitahon. Aw, nagpa-inbitar kay. Kay kuno, mahimo na unya kuno nako siyang suki. Sa higayon nga tukuro na niya ang iyang ano to? The most improved convenience store niya. Mauman ko na to. Respetarin na lang imbitar. No, ma. Nakasiguro ko nga maghimo lang siya kagubot sa maong inauguration. Aw, maglaway lang di ay ang senior citizen. Aw, sigurado gid siya nga maglaway. Kay mibayad man kog whole page sa usa ka newspaper. Nagpahibaw nga ablihan ko na ang Lavi, Home of Housing and Building Materials and Sawmill. Wa man ko mahimutang. Unsa man nahitabo na ako. Nasayod na ko asa ko paingon kun ingon na niini kakubot ang akong una-una. Wa mo makasabot nga akong gibuhat. Namalit ko og tinuno ang mungkos. Ingon man adobo o piniritong isda. Unya may kanon pagid kong da. Balik duha ka tao. Unsa man ni akong gibuhat? A lover's instinct? Murag may nagmando na ko nga muadto ko sa lover's lane. Aron ikasaw ko na usap ang akong labi. Tuwa ba ka dito si Glenda? Kaniadto, sadyang mibalik ko din gikan sa Canada. Wa na ko mahinumdum ni ining dapita. Dili na ko gusto mahinumduman ang unsa may kagahapon namo sa akong labi nga si Primo. Pero karon, marag mawa ang akong stress ko ni anak ko din eh. Labi na gud nga ni ana ang duyan nga mahimon akong kalingkuran. O kahidaan. Murag ni ako sa langit. Oh. Mauday nga murag gibira ko sa pag-anhi din eh. Doon na day anghel nga ikasaw ko na usab ning dapita. Doon ka ba gipabantay ni Ninapita? Og maoy may pahibaw ni mo nga ni ako? Doon na. Doon na? Ang akong lover's instinct. Gubot ang akong huna-huna sa opisina. Og may anhi ko din aron makabaton ko kalinaw. Pero dili man day gihapon ko magmalinawon. Kadit ha. Kauna ko ang gidana kong pagkaon. Kadit lang. Ay kubiyay ha. Nga naman eh. Nag-abot na sabi din eh. Mga na ta. Busog ko. Sige na, good. Nga naman mamugos man ka. Ingon niya lang imong tono kung manluod ka na ako. Unya, magsauta din eh. Unsa? Kung doon na kay panluuran ako, mudayon kaglingaw na ako. Umingon nga nung mamugos ko. Og, tubagon tasab ka nga, mamugos yun ko kay di ko gustong mapasmo ka. Nga masakit ka, kay sakitan sa ko. Wa lagi ko gutma. Sige na, good. Ay, kalagot sad ka da. Di ra ba ka mahunaw o pangulit kung dili ko mukaon? Oh, nahinumnum ba di ka? Kita gid ang duha ang alang sa usag-usa, Lavi. Oh.
Sorry. Di na mausap. Mangaon na ta? Kadiyot kay manghunaw ko. Nabusog ka? Nabusog. Nagasulti ba mo si Misty bahin sa kurso nga iyang kuhaon? Wa. Kanunay kong gipahinumdum ni Misty nga kung mag-college na siya. Mukuha siya ag accountancy at mapareha siya nako. Angay lang. Aron ka mo ng duha ang muduma sa inyong negosyo. Pero sukad lang mo magkasuod. Lain ng kurso ang iyang nagustuhan. Ha? Unsa man? Engineering. Og mao iyang kuhaon ang civil engineering. Mao ba? Pero para sa mga lalaki ang mga kurso. Pero influencer ka tingali. Iyang gisunod ang imong kurso. Kanang magsulti mi, never ko siyang gidani nga mag-engineering. Unsa man? Gusto ka nga danihon ko siya nga accountancy ang ikuhaon. Nagkahisgot na mo kurso? Wa. Ayaw na lang. Gusto tuod. Mindras wa pa ko malimot. Gusto kong patambong munta mong duha ni Misty sa opening sa akong tindahan. Kano sa amin na? Wa pa ko makasiguro kung nahanay na ba sa akong planner ang inauguration. Ipada ko lang unya ang inyong invitation card. Musamot na gid ang pagkagana ni Misty sa maong kurso. Kung iya makita ang imong finished product. Glenn, honestly, wag yun mi maghiskot ni Misty mahitungod sa kurso. Pero igbala ka, ako siyang i-discourage sa akong kurso. Ayaw na lang. Tingali magtuo siya nga gipinahan ka nako. Ay kabala ka. Ako rin mahibaw mo discourage ni Misty. Kanos na tayo magkita pag-usap din. Dili na. Ha? Dili ba gipasidanaan ka naman ako? Nga dili ko gustong madako sa imong ilat? Wa ko mangilad di mo, Glenda. Amin mo, sakitan ko kung ibunda ko ang imungan. Pero kay masuko ka man, ipugos ko ang akong kaugalingon sa pagsangpit mo, Glenda. Dili mahitabong mutuo ko nimo. Patay na si Primo nga akong labi. Patay na siya. Dili ka ba magkasabot? Pero... Gusto na. Og aron maputo na kini imong kabuang, dili na ko mobalik ini dapita. Ayo, Glenn. Ayo. Importante kayo na itong duha kini dapita. Pugson ko ang akong kaugalingon aron kalimtan kini dapita. Muna ko nimo. Ayo, Glenn. Di na mabuwang ni dapita nga doon na kay kasko ako. Dili ko ikaw buhian. Uy, iko! Buhian ka na ko. Kung saan kang mubalik pa ka din eh. Nga makita pa tagbalik pa ko sa... kung di ka maging mutuo nga, ako si Primo nga imong lavi. Di ko ikaw pugson. Magkita tagbalik din iisip, manakigala. Kana na. Mubalik ko din eh. Salamat. Gibuhian ko na ang iyong kamot. Dili ko mahimong hikalimtan kining dapita. Dako ni kapahin sa akong kinabuhi. Kinasaksihan niya ang dapita ang katangi sa among pagminahalay ni Lavi. Dili ko ikaw pugson sa pagtuo na ako ang lavi. Pero makalipay na nako. Nga imong kong tagdun. Nga mag-abot ng gihapon na ining dapita. Ingon ka ni anak ka-importante sa akong kinabuhi, Glenn. Mupauli na ko. Sige. Magpaabot ko sa inyong presensya sa opening sa akong tindahan. Ingon man sa akong sawmill. Please, ay ko pagyasa, ha? Dili ko masaad. Pero mutambong Miss si Misty kuno ako importanteng meeting. Salamat. Daghang salamat. Ato na ko. Amping, Ikaw sa... abi ni mo. Katong katapusan na itong pag-abot din eh. Happy na sa kumdisgrasya. Pero, gihangyo ko ang kamatayon. Nga dili una ko kuhaon niya. Mintras tanto nga, dili pa mo sink in sa mong kasing-kasing ang akong pagbalik. Nga mibalik ko, tungod ni mo. Dili ka man ka mamugos aron turuan ka na.
Oo. Dili ko mabugos ni mo. Pasagdan ko ang imong kasing-kasing nga mupitik og kusog kayo sa higayon nga imo ko makita. Pasagdan ko ang imo ng kasing-kasing mo imulukmay. Aron mo tuo ka nga ako si primo kayo. Ipadala mo niya sa akong office ang imong invitation letter. Oh, yes. Ako mismo may mga tod. Ato na ko. Murag, ikatulo ka na nananghin ako. Ha? Amping, Glenn. I can't remember what I used to do. Do I trust Naunsa man ko iya. Mura na magnet ko sa tinutukan ni atong primo. Pero, happy na ko nga nagkauban min duha. Gidawat ko na ang iyang invitation. Kano sa man ka ni? Salamat ka wa balibari ni Glenda ang akong imbitasyon. Karon dayon ini kabot ako. Magkuha ko og invitation card para nila ni Glenda o Misty. Di ko pala biyudling adlaw. Tingali, mausap ang iyang una-una. May pagduha-duha paghihapon ang iyang pag-ilan ako. Hindi na yan ang gihapon siya. Bahala na. Ang importante nga, makikigala na siya ako. Makapagarbo na kong mama nga mutambong sila si Glenda ug Misty sa opening sa akong tindahan ug sa sawmill. Ay, kadakan pa ini akong pirmahan. Niya pag yung mga kontrata nga ako pang basahon. Kinalang dili ko masayop sa mga kontrata. Kay dili na ra ba ni mausap. Oh, may nanuktok sa butahan. Si Primo nagkaroon nanuktok. Kadali, sap. Oh. Ni ano man day ka, ma? Misty? Nga to kayo makani-respond, ma? Sorry, anak. Nakakita ka man tingali sa mga papers nga niya ibabaw sa akong lamisa. Most of these papers are contract. Hangtod sa imong phone? Huwag yung ka makabantay? Nanawag ka? 100 times, ma. Oh, sorry, anak. Niyara maguli sa akong drawer ang akong cellphone. Nahadlo ko nga mahog yan nagpahilin ako sa mga papers. Sorry, gid kaayo, anak. Oh my God, kadakan ining mga miss calls. Missy, sorry, gid kaayo. Wag yung ko makabantay. Dinira ka sa imong office? Yes. Ma, murag na makakanako. Matot sa imong secretary, ganiha ka pang buntag nawa o karon pa mibalik. Unsa? Tingaling may date ka, ha? Date? Oh, you must be kidding. Oy, namuha si Mama. That's enough, Misty. Usa ba'y date nga imong giingon? I'm just kidding, Ma. Nanawag ko ni mo kay close na ang ubang subject sa civil engineering. So, diligid para nimo ang engineering. Pero, labaw pang dili para nako ang mag-accountant.
Dili ka mo sunod na ako? Doon na naman tayo accounting firm. O wag ko'y laing gilauman nga makasunod ni ini. Ikaw ra gyud iya. Ma, Try, anak. Please. wa para ba ko'y paniud to, ma? Mag-lunch na lang hinuon ta. Basig mausap pa ang ako na una. Ha? Ay, busog na rap ako. Ma? Okay, mag-lunch ta, anak. Nganong wa pa man kay paniud to? It's already late. Lagi? Let's go. Oh, what a coincidence. Oh, Tito Willie? Niya ka na mukaon? Actually, may bisita kong gidalin, eh. O nga no, milingkod ka man tupad na ako? Tuwa na nga akong mga bisita. Okay, nakita man mo na ako. Out of respect, milingkod ko. Ano nga, hindi ko gabaan sa grasya. Dili makagabaan ko ni mo ming biyaan. We need privacy. Yeah. Kuhan. Pero, basin og si Tito Willie mo'y mubayad sa atong order, ma. Oh. Ha? Bayad na nga atong order, iha. Sige na mo padayon na ta, anak. Kadagan pang trabaho. Okay. Sige. Mula ka na lang ko. Nice eating you both. Joker ba si Tito Willie, ma? Amot lang. But I like him for you, ma. Unsa? Joke only. Mutiwas na tagkaon. Nganong gitagsaan man nimog invitation card sila si Glenda og Misty? May na magtagsa sila, ma. Tingali bayag mo una si Misty ha tungod sa iyang ka-excitement. Di tingali na mahitabo mo, eh. Ma, happy kay ko nga gidawat ni Glenda nga akong imbitasyon. Tingali hinahinay na niyang nabatyagan nga ikaw gyud mao si primo nga iyang love eh. Abi ni mo, ma. Pwerte na kong himuutan ni Glenda. Murag, katulog yun siya mananghid nga muuna sa pagpauli pero sige lang yapon siya at ubang ako. Angay kang malipay sa maong kalambuan, anak. Maulagi na akong giingon ni mo. Nga hinay-hinaya lang pagpasabot si Glenda. Nga ikaw, maugit si Primo. Ang iya untang mamahimong bana, pero gisakmit sa inanali nga kamatayon. Wato na ko sa kong sekretary, ma. Magsusi ko kung nahuman na ba ang gipahimo na akong invitation card alang kang Glenda og Misty. Okay, sige anak. Og manghinaot ko nga matuman ang imong pangandoy nga manambong silang duha sa opening sa imong bagong tindahan og sawmill. Hi, Glenda. Nag-unsa man ka din ni Willie? Nag-atanggi ko nimo. Unsa? Nagdali ko. Kadit lang, good, Glenda. Buhi ilan ang akong kamot ha, Willie? Sorry, Glenda. Ako nang gibuhian ang imong kamot. Salamat. Oh, ayaw na ko bumiyay. Nagdali ko. Dagan kong nabiyaan nga trabaho. Bago pa gani mo nagkuyog si Misty. Wa ka nilabot, ana. Wag yun kayo gusto magkigatubang na ko, Glenn. Tuganil ko gusto tinuod. Nagbinata ka ba, Willie? Nasayod ka na gyud sa kuntuyo ni mo, pero di ko rin mo hatagan o gigayon. Kung mamasita sa ko ni mo, ayaw mo lang kumbiyaan. Wa ka pa ba gyud makasabot? Oh, tinuod bang akong duda nga? Wag yun kay gusto na ko. Dako na nga akong anak, Willie. Usa adto ko ibubo ang tanan kong panahon ug oras kang Misty. May katungon ba't samgang magmalipay yun? Sa ako nang gikaingon, busy ko.
Sorry. Pero mabalik na ko sa akong office. Ihatod ka na ko. No, thank you. Glenn, please. Atagi sa bugihigayon ang akong tinguha diyan nimo. Sorry. Glenn. Ibiyaan na sab ko. Sakang di malasa. Asa mo ka? Nanunungutan naman ka. Kung mo ato ka sa opisina ni Glinda, kuyo ko. Kitang duhang mo ato. Ngano ka? Waman! Naglangan-langan ka lang na ako. Diya ka na. Nagtuo ka nga tagan tagagigayon. Uyog ko ni mo, eh. Sundan tagay ka. Bisag asa ka punta, primo. Misunod yun ang tiguwa kay. Karon ka. Mabuo ang kagid sa pagsunod-sunod ako. Ganihar man siyang misod anang kwarto, ha? Bi, ako sang sundon. Di ko ni mo mabuo ang tets. Hi! Ganun na ang magkadi mo, Agi? Doon ako'y gibuang. Unsa? Here. Diyan na ang gipromise na ko nga invitation card. Inyong duha ni Misty. Naggago ka, gyud. Ganun na ibaw ka sa maong agianan. Sige na ba ko ani, katong gi-arrange ko pa nga ang inyong kumpanya ang mugunit sa mong libro. Doon ay nakatudo na ko sa maong agianan. Mao ba? Kaysa may nagtudlo ni mo. Ano na pangutana? Promise, wa ko'y laing sultihan. O ginigawas na ko, ato gyapon kumuagi sa sekretong agianan. Aron maglabad ang sa tiguang. Hangtod ang ako mga tao din gusto pa nimong ilaron, ha? Glenda, tinarong akong tuyo ni mo. Di na ko magdugay aron dili mo tuyok ang utok sa tiguang. Igorag yung kong naghatod sa invitation card. Okay. Thank you. Ay naman itong primo, ha? Di sabay tabo nga misuod siya sa opisina ni Glinda kay... Di nga man rin opisina. Ay, diin mo ka? Kinsa mo ka nga akong duganan, ha? Nag-follow up ko sa akong account. Gi-entertain ka? Nganon dili man. Nga client ma ko ining maong opisina. Ako di ay. Kumi ka lang, tiguan. Unsa? Naibaw ka bago unsay kumi? Kumi. Unsa na? Murag alimato. Ganahang mag-uban-uban ni Glinda. Pero si Glinda, way ganan. Binuang na. Di ka na eh. Hoy! What ako, animal? What ako? Mao gining primo. Klaro din sa CCTV nga gisungog niya maayo si Willie. Tuwa ay, mudag digukod ni Willie si primo. Nga nung ako masuko ni primo, nga nasayod siya sa sekreto agianan paingon din sa akong opisina. O, nga nung nahimuot ko siyang gibuhat kang Willie. Unsa maning akong gibati. Huwag ko makabalibad sa diyang iyang gitunol ang invitation card. Dili mahimong magpadaog ko sa akong kawiyang.
Last na lang ning pagdawat ko sa imbitasyon ni Primo. Last na lang yun ni. Wag yun masayod kadtong tigwa nga. Nahatagan mong invitation card si Glenda. Wag yun masayod, ma. Oh, nganong nasayod ka man sad sa sekretong agianan, paingon sa opisina ni Glenda. Akong gihangyo o gihaylo ko ang guard, ma. O siya nagtugan ako sa maong sikretong agianan. Mura lagi buang ang tiguang, ma, pagkakita niya nako. Wa ba masuko si Glenda nga nahibaw ka sa sekretong agianan paingon sa iyang opisina? Maunay akong nahibudngan, ma. Wa mo siya masuko. Tingalig mo ikasabaan ang guard. Aw, kung putbulon ni Glenda ang maong guard. Ako siyang kuhaon. O ani ko patrabaho sa akong tindahan. Nangguba kag pagsalig, anak. Mahimong gisaligan siya ni Glenda. Hinungdan nga gibutang sa mga sekretong agianan. Pero tungod nimo, mahimong ibalin siya laing building o baka laing opisina. Wa kung makahuna-huna ini da. Sagdi lang, ma. Akong sundan ang trabaho sa maong guard. Pero, ma, nalipay ki ko, ma. Tungod kay gidawat ni Glenda ang invitation card. O, nakatawa siya sa gibuhat ko sa tiguang. Nga tong Willie. Ma, timailhan na ka ni nga. Gidawat na ni Glenda ang hinungdan nga nung mipalik ko. Mauna ka ni, ma? Tinalang dili ko malimtan kining invitation card na gihatag ni Primo. Sigurado gyud malipay si Misty kung makakita siya ni ining mga invitation card. Wala ka mag-atang si Willie. Nahimuot kayo ko sa pagsungog ni Primo kang Willie. Pa-serious ang naong ni Primo. Pero maayo di ay kayong manungog. Mapauli na hinuon ko. Kikapoy naman hinuon ko sa kontrapaho da. Akong ipaandam sa guard si imong aron mamauli namin duha. Akong tawgon si mama. Og ipatanaw na ko sa iyong Facebook ang bagong nahuman nga tindahan ni Primo. Tinuod ko di nga busy siya kay iyamag yung gihuman ang iyang project. Oh. Ngayon na di si mama. Ako na lang siyang waton din niya. Maayo ka ni kaywa ka na mo apita sa eskwelahan. Sa'yo kong nahuman, ma. Unsa man imong gi-enrollan? Ugma pa ko mo desisyon, ma. Come on, iha. Nganong ugma pa man? Loaded naman ka ang civil engineering. Nganong wa ka naman lamang itaglaing kurso? Ikapoy ko, mawe. Ma. Nakakita ka sa post ni Primo? Kay, unsa man? Nahuman naman di ang project, ma. Ang tindahan ingon man ang iyang sawmill. Tanawa, ma. Tanawa, oh. Nindot, no? Natural nga nindot. Kaya siya may nag-design. Og siya pagay constructor. Maolagi unta to. Nga ganahan kong mag-civil engineer, ma. Aron, mag-partner ming duha pa. Mahiba maghapon mong mag-partner ba kung mag-accountant ka? No, ma. Kadiyot, ma, ha? Kadiyot lang. Anak? Anak, asa ka? Ay, ning bata. Kinsa na sab kaya iyang tahugon. Nga ako cellphone.
si Misty may nanawag. Misty? Nanawag lagi ka? Arvin, ni mo? Wa ko madayon sa pagpa-enroll karon. Oh, nga naman. Nahurot-hurot naman gud ang load sa civil engineering course. What? Civil engineering course? O, unsam na imong kuhaon? Kana? Unsay ka na? Gusto ko maparehas nimo nga civil engineer. Oh, Misty. Kung nahurot na ang load sa civil engineering course, ayaw pa mong course. Ganun di ka man musunod ni mama nimo, accountant. Dili challenging. Dili hinuon challenging ang maong kurso nga nag-deal og kwarta, ha? Mauya kong gusto nga kaning mag-helmet, kana maghimog bahay. Para lang ka na sa mga lalaki. Basta kay mauna akong gusto, Primo. Pero, Primo... Misty? Hello? Oh. Kalit magapaw? Makalagot! Ngano? Nagasulti na akong tami sa phone. Kalitag kapoto lang among panagsulti. Na-drain naman di akong battery, uy. Wa sa dain ni mo mabantay ang imong battery. Excited man good ko, ma. Mauwa ko makabantay nga 1 bar na lang di ay ko. Ano ko na, uy? Thrilling na unta kayo nga mong discussion. Thrilling? Unsa man day ang inyong discussion? About sa umaabot nga war sa China? Dili, ma, uy. About ko sa kurso nga akong kuhaon, ma. Dili na lang kumusumpay. Kay tingalig mahiubos lang ko nimo. Oh. Moderatyo na lang ko sa kwarto, iya. Ikapoy ko. Mardi ni mahimo da. So, gawas naman di ay ni. Kadtong Primos, kompanya nila ni Glinda. Client ko siya. Ako di ay. Di client. Ayay! Ayay! Hello, Kamuseng. What's happening? Yan ang medyool man kadayon. Ang singgit mo ka. Miday ko doon, labing lusa ka. Wah! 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 Sa'yo nga. At tanaw ka sa amin, Buseng. Hadlo ka ni mo. Dool ako rin pa eh. Padool pa gamay. Padool pa. Doon ko pa kayo ni mo. Dool, dili! Diko. Kidool ka. Kidool. Animal ka. Kinsay mong amo, ha? Ay, ikaw. Ikaw lagi, Buseng. Pero kuya mo ka kung doolol. Kinsa may nagsugo ni mong ibutang dinis kananan sa amin, ha? Ka! Nahadlok rin kasi mong tsura. Mong misagit ka gamay. May piyo ka kadali. Di ka mo dool, ha? Di ka mo dool, ha? Jagat po! Uy, abli man niya nga akong bag. Gusto na ito, Uda. Wa man ako masulti si Miss Tinining invitation card. Morning, ma. Oh. Uy. Unsa man eh? Kuan, anak. Ako man kining pangan. Invitation card? Oh. Imo ning kitago gikan ako, ma? Wa, uy. Kung ako pa nang gitago, imo ka ni makita. Nalimot lang gyud ko sa paghatag ni ini nimo gabi eh. Ugma naman di ay ni. May bawal ka ra sa maong imbitasyon, anak. Kay ako man unta nang ihatag nimo sa ato niyang pagpamahaw. Mga to tayo ni, ma? Of course. Ako na ko nang gidawat. Kinsa may naghatag ini? Si Primo may adto siya sa office kahapon aron pagpirma sa contract nga ato ng accounting firm ang mugunit sa ilang libro. Okay, ma. Okay, sige. Accountancy na lang akong kuhaon.
ihapit ron ko sa eskwelahan, maha, aron magpa-enroll ko. Wa, tara masuko na ako. Nga wa ko dahil mahatag ang invitation card. Dili, mahitabong masuko ko ni mo, ma. Imo mo kang ihatag na ko ang ako invitation card. Of course. Unsaon ko man na. I love you, ma. Mamahal na ta. Ay, wa pa gani ko magaligo. Hasta ka. Tuod ay, no? Okay, sige. Maligo na ako, ma. Mag-abot na lang niya ta sa dining table. Bye, ma. Oh my God. Salamat na lang nga wa malain si Misty nga wa ko dahil mahatag niyang invitation card. Ako kahang mapugnan ang pagpakabuang ni Misty kang primo. Animal. Ipagarbog yung maayo niya itong primo ang opening sa tindahan. Whole page pag yun, nangyayang Parang makita din ang pormas tindahan, ingon man sa sumil. Uma na ang opening. Sigurado yun nga. Mga dagkong tao ang iyang gimbitar. Sila ka si Glinda o Misty. Ugma na gyud ang opening sa tindahan, anak. Yes, ma. Excited ako, ma. Kompleto ka na ba sa imong manpower? Wala problema, ma. Magidawat na kong cashier. Ingon naman, duha ka tindira o duha kayo utility. Maayo hinoon. Nak, ayaw agad pagtagad ang imong mga empleyado, ha? Aron maayo sab silang mutagad sa mamalitay sa tindahan. Mo'y akong gihangyo sa duha ka tindira o ingon man sa utility, ma. Nga ayuhon o receiver nga mong mga clients. Ang duda ang cashier. Ako silang gipasaligan nga kung mudag ka na nga mong mga suki, magdugang sa kong mga tao. Salamat, anak. Og, ma, kinahanglan yun nga rayna kang tan-awon, og ma, ha? Unsa? Kinahanglan yun. Kaya ikaw mo'y akong pa-entertaino nila ni Glenda o Misty. Manambong gyud sila. 100% mo tambong sila, ma. And I'm so proud nga mamahimo ko silang special guest. Ugma sa opening sa bag-o na kong negosyo. Naog na si Misty sa auto. Ug musuod na siya sa eskwelahan. Huwag niya ko masayop sa akong plano. Karon, musuod na siya. Ako na siya sukaton. Morning! Morning, Misty. Morning. Tito Willie. Nagpa-enroll sa ka din, eh? Wa, oy. Wa, ikaw kaya akong tuyo. Gusto lang kong masayod from you, Misty. Kung giimbitar ba mo si mama ni mo sa opening sa bagong negosyo ni Primo? Saman, invited mong duhas mama ni mo? Ikaw? Invited ba sad ka? Yes. Ginatagan kong invitation card ni Primo. Kung mauna, mag-abot lang unya ta sa venue. Imbitado di ay mo? Yup. Imbitado man ka. Magkita na lang ta dito, Ogma. Sorry, Tito, ha? Biya lang una, tika, aron makakatch up ako sa enrollment. Excuse me. Animal ganing Primo na. Animal, huwag yan mag-imbitar na ko ay. Pero g-imbitar sila sa Glinda o Misty. Unfair siya. Nganong ang inahan o anak ram may gimbitar, samtang ako, wa. Nadlok siyang mabitin. Di mahimo. Ginulong magita ko pagi nga, magkatambong sa opening. Muadto ka sa site? Yes, ma. Aron i-check on tanan kung andam na magyud ang preparation para ugma. Mahimong muuban ko ni mo, nak. Oh, of course. Gusto day, ma. Palitan na kag kaugalingon mong sakinan. Ayaw, uy.
Kinahanglan doon na kay kaugalingong sakyanan, ma. Ingon man, driver. Nga naman. Hatagan naman kagkatungod. Pag duma sa tindahan, ma. So, kung wa ko, tuagid ka dito. Okay ba, ma? Nak, mutabang man kunin mo ba? O, ma, gikinahanglan gigid ang imong tabang. O tungod ni ana, palitan ko ikaw kaugalingon mo sakyanan. Ingon man, driver. Kinsa man yung nanawag? Unsa kang orasa mo adto sa opening sa bagong tindahan ni Primo? Ha? Gimbitar man ka. Gimbitar sab ko ni Primo. Magkuyog lang ta. Kuhaon ko kamong duwas misti sa inyo. Salamat sa offer, Willie. Pero dili sab ko makasiguro kung makatambong bagyot ko. Kay doon ako'y meeting. Di ka maikog ni Primo? Kung naikog ka, pag inusara sa pag-adto, og ayaw pag-agad na mong duha ni Misty. Bye. Kasamok ba ining Willie? Giak. Gibutol man gindang niya. Saon ka na ko na? Nga makaadto yung kusupining. Kuyaw kun makatsansing pag-ayaw si Primo sa inahan ng anak. Tira bagid siya mutugan kinsay nakursunadahan niya. Ang inahan ba o ang anak? Giak di ini, uy! Pero kanalang mangita yung ko pagi. Nagpahimo kag yun di ay og altar, nak. Yes, ma. O dili kay karon ra ang mga altar, ma. Oh, unsay buotin mo ipasabot? Nahuna-huna ko mga kung ubay-ubay na unya ang akong mga empleyado. Kanang matukod na ako ang construction firm o developer. Magpamisa ko din every first Friday. Oh, maayo ang imong plano, Primo. Sigurado yung kaluyan ka sa Diyos ni Ana, anak. Oh. Kinsa man ang auto ang isod? Sir! Patuya ka pala, sir. Dito mo kang sod. Oh, Ako yung mong gigukod? oy! Oh, Ang tiguang maning ang gigukod sa sikyo. Primo. Kanindot ko din ang imong lugar. Dili pasudlan kining dapita. Wa ka gid pa to. Ipadakop ko ikaw. Oh, may balik man lagi ng tiguang din eh. Wala ko'y sakyanan ha. Siyaro, dilagi hapon mo kasuod. Magpasuod man mi. Kinsa may nagsulti nimong di. Pero gidili ang sakyanan. Mau ba? Ha, nga nung ni Ana masad ka magsamok-samok? Di man pagsumuk-sumuk ang akong gianhi. Nakakita mo ko sa whole page nga inyong gipa-advertise. Mau, nainggan niyo ko sa paganhi. Ngano? Magpatukod sa kagparihas ini. Uy. Di ko engineer. Hinauna ko na akong tukod sa akong most improved convenience store. Sige, panghambog ka ng most improved convenience store. Sama na siya. Dako pa na small? Kuan, kini. Nya nga numisod manggid ka din eh. Sa may imo, ha? Mao lagi na. Nainggan niyo lang ko tungod sa ako nakita sa gipa-advertise ninyo. Mo ba? Unya nakakita naman ka. Unsa may imong hunahuna? What good. Naibugan ko. Manang akong sabuton spray mo nga maoy mo construct sa akong most improved convenience store. Sorry ha. Sugdan na sab na ako pagtukod ang akong construction firm. Maghuwat lang ko. No sa ko imbita ha. Adi ay, maonan eh. Paimbitar di ay ka sa opening ugma. Uy, nasipyat lang akong Oh. Sipyat lang ba? Sorry ha. Pero tamang badang akong invitation card.
Og di sa ko mangibitar og mga taong mangita lagsamok. Ay, naunsa di man gud ko mangitag samok dong primo gud. Dong. Ma, ako na nga tuon ang akong sekretaryo. Kanang papason ko nimo og invitation card dong. Di, oy. Aw. Kining. Ay, kining sis. Sis ba? Kinsay gingalan ni mong sis? Ikaw gud. Ikaw ay akong gikatubang. Ikaw gina. Na, sorry gyud. Dili ko makigbrad sa mga taong palaaway. Unsa man, wala ka laing tuyo. Kay biyaan ta na ka. Kon ba ka nang. Saman. Wala ginibilang invitation card. Wa na lagi. Mamugos ka man, oy. Wa man gud ko. Aw, kung wa ka mamugos, biyaan ko na ikaw, ha? Tagbaho walang imong mga mata sa pagtan-aw ining lugar, ha? Haskang di mo lang sa ginsparing nagbunyag na ako. Uy! Imo laging gibiyahan ng tiguang, ma. Natural. Anak, magpa-imbitar di ay. Ay, makalagot awan na. Mao, hambugiro manggod. Sira niya yung maguba sa akong mood, ugma. Kung ako siyang ibitahon. Sigurado yung maguba. Kay mangita manggitog higayon nga makaduol ni Glenda. Mulang? Sige ba yung pangutana kinsay akong nakursundahan? Ang inahan ba o ang anak? Kako. Nananain na nagkasukuan na, primo. I-focus ang imong atensyon sa event ugma. Ang opening sa imong tindahan ug sumil. Animal. Huwag yung tukbang akong pasakali. Huwag yung kong bita. Hindi ko makadiskarte ni Glenda hinida. Sus! Kayo bing ibanggain. Uy! Ayaw. Samot nga di ko makadiskarte ni Glenda. Sumay kong buhato na. Kinahanglan ikakuyog na ko si Glenda, uma. Ma, excited ako para sa opening nila ni Primo. Unsa? Karon pa ko katambong og ingon ini, ma. This is a big event, di ba? For business people, yes. Pero para ninyong mga millennials, murag, dili man tingali big event. Big event, ma, uy. Di ba kun mahuman ako sa kong kurso, ma? Imo man dayon kong patrabahoon sa atong office? Of course. Kay kung mo retire na ko, ikaw na'y mag-manage ni ini. Wow! Busa anak, paninguha agi nga mahuman magyud ang maong kurso. Ako yung humanon, ma. Very well, my daughter. Kinahanglan yung makagraduate ka. Kay sigurado may trabaho ka na. Wow! Trabaho? You mean work? Of course. Og dili kay basta trabaho lang. You are not an ordinary employee sa atong accounting firm. Next in rank dayon ko niyo mo? Dili pa sa noon. Kay kinahanglang ma-train ka anak unsaon pagduma og accounting firm. Basta, magpa-train ko nimo, ma. Okay naman ganit tingaling nga mentras nagtungha pa ko. Musod sa ko og accounting firm. Di ko masugot. Ha? Kinahanglan nga i-focus mo ang imong panahon sa imong pagtuon. O sa atong kalibutan. Makaangkon tag high honor sa imong pag-graduate. Really? Yes. Kung tinud-on mo ang imong pagtuon, no more barkada, no more lakwatsa. Oh, mao. Namuha man gud ang imong naong. Siyempre, doon na sab kay time to enjoy. Mao gina akong gusto nimo, ma. Ka-understanding ka sa akong inahan, uy. Basta, ma. Excited na gyud ko para ugma. Kinsa ning sayo na mo ka.
si Misty. Hello, Misty. Good morning! Morning too. Nanawag lagi ka? Nahibaw ka ba nga ako makatugog maayo gabi eh? Ha? Nga naman. Excited ko sa event. Karon pa ba ako makatambong umingon ani? Mau ba? Mayo na day nga giimbitar ka na ako. Jesus! Masudyaan tagit ka kung si Mama Ray mong giimbitar. Ug wa ko nimo apila. Nga nung imo mo sa kong sudyaan? Tungod kay dili gid ko importante nimo. Oh. Ha? I can't remember when you weren't there. Dili nakahababag si Misty sa tinguha ni Primo kang Glenda, mga kasama at tangi ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Years, you've never let me down. Umuto ka listeners ang part 5. Og subon ako may pasensya kay wagid. Gining cellphone na ni. Na kabuhi na. Mga ito mga listeners, atang na po mo sa kuan. Basin umapuhon ang may buntag pa kang moabot no. Panikamutan ko may nga ma-upload na ito na mapuhon. Ang may buntag pa kang moabot part 3. Nga murag ang ikaw kung kinabuhi mududa kung Martes pa yun na siya matapos kay wa pa man ay ginapos pa man no mududa kung Martes na matapos mga kalisanas no mga nga ato po ng paningkamutan nga ma-upload aron dili sayang ang inyong pagpaabot no? Okay wa man tayo mahimo ano yung atong pagbasa sa comment ron. Mga mga listeners, thank you so much for watching or for listening. God bless mga listeners.